Adto ko sa unahan guys. And ako'y lilion ngadto sa Luyo. Luyo sa balay. Kay murag na space dito na masin pwede na to pwede na ko makuan, matamnan. Kay wala na. Padung na jud summer o pwede na inita ang mga kamunggay diri manghuan na. Ni mga matay na. Sulub-sulub sa kanin din ni dapita guys. Mao ni siya diri ang eskwelahan guys. No, eskwelahan. Ni siyang area diri guys nga plano na ko tanuman o kamunggay kani mga kilid-kilid. Okay na amon kani nitubo nga kuan guys o kani ipil-ipil. So dako jud og chance nga magtanom ko dinhi. Magtanom ko dinhi nga area. Mabuhi jud siya. Kaya sa akong luyo guys, mura po na siyang ipil-ipil oh. So di ko kasabot usa ni nga kahuya. Grabe kakuan. So ang luyo ni sa balay guys oh. Ini siya ang luyo nga area. So basin pwede gyud na ako siya mapatanuman. Tamnan ako ni dinhi puhon. Kay bugnaw-bugnaw man dinhi. Di man kayo diri daghang kuan. Di man kayo diri daghan o kuan. Sani. Maron ako balik sa balay guys. Dito dapit na pwede dito na ko siya matamnan. At least pwede rin ako matuyok ba. Makuan siya, kabubuan. Kay wala man nagsugod na ang summer kapit na jud inita. Pila pa gani kaadlaw pila pa ron kaadlaw nag-init, mura nagalagiting. So lagi semana mura pa ganito. Bugnaw-bugnaw pa. Karon kalitra kaayo nag-init siya. Okay guys, bye everyone. Thank you for watching. Bye-bye.